mapasigar buhong mudalit. Mayhem! Dominus! Mayhem! Ang DTN Entertainment Production. Ang kapalaran ni Raisi. Tuon na lang ang panahon nga akong gipangandoy o gipaabot. Panahon nga magkakita kami sa salbahis nga senhay. Akong ipaniguro ama, ina, nga mapukan siya. O kinsa man kini si Senhai sa iyang kinabuhi. Kinahanglan nga magkabaton tukod laing gaong. Kinahanglan mapasunod nako ang mga tao. Tungod kay gamhanan ang among giilang nga hari sa tanang hari. Si Ukaw. Raisi, nahibaw ko kung unsang nasi mo nahuna karon. Apan, unaha sa pagtabang ang katawhan. Una pa ni mapat yun sa senhay. Nakalatid na Raisi sa imong kabalaran. Nga siya gayod ang katapusan nimong maengkwentro. Usa, luwas sa una ang katawhan. Una pang manampo si senhay. Si Tino ang gingharian sa Diliktran ug ang kalibutan sa Mitamos kinsa man kini sila. El Ultimo Fuerza. Napatay ko ang mananap nga butang tang madasbag na ako. Kung sinapot kahit sanat niya ipagkawas ni Lolo nga mananap. Bitin! Katako sa maong bitin! Nagangangayang baba nga napaingon ako. Sige, Raisi. Doon kayo ang bitin. Matulon ka kayo sa bitin kung di ka mangitag pumagi. Kung man ka akong buhaton, mudagan ka ako. Likusan ko sa bitin. Mi nombre, minam, espiritu! Ang katapusang kusog. Unsa man kay nagpaabot kang Raisi ug sa mga Diliktranon. Ug nganong buot man patyo ni Senhai si Raisi. Unsa may nagpalayo nining sugilanuna. Mga suki namong tigpaminaw. Idapit ko kamo sa pagpamati ning kulbahinam tang sugilanon nga sinulat ug ubos sa direksyon ni Rolly Reyes. El Ultimo Fuerza. Ang katapusang kusog. Dalit kaninyo sa DTN Entertainment Production. Lion ang unang pahina niining atong sugilanon. El Ultimo Fuerza. Ang katapusang kusog. Unsa na? Nagtuo ka na pilin ako sa imong gahom? Nagtuo ka nga imo na kong napatay? Diya ka na sa'yo. Karon, panganam, kay ako na po ang muatake. Dawata kining akong gahom na maoy mo tapos kanimo. Kinip! Oh, hindi po kasi kalayo. Oops! What's up? Oops! Hawad ka gaday malikay, ha? Hawad. Pero kini ay, tan-awon tag makalikay ka pa ni. Tirinay kay Dominos! Nay mga espada nga nagkalayo nga nagtuyok paingon ako. Dili ko makalikay kay palibutan ko. Tuola na sila. May go ko.
Unsa na? Lisarasay kahalim. Wa magsilbi ang imong kahum. Kinipay. Nibuga na pa sa kalayo. Mitay kay miham. Nawala si Ama! Hain ka siya patulong! Naan ko to siya kanina! Dili! Mutago ko! Kay basi makita ko sa salbahis ng Senhay! Unsa na? Buhay ka pa? Ops! Mupaubos ko. Unsa na? Patay ka na? Hain si Halim. Nganong wala sa dini? Animal! Dili. Nakasibat di siya. Pangitaon ko ang animal. Tuan ng salbahis! Nilapad na palayo! Si Ama! Hain ka! Anak. Ni ako sa Miyas. Si Ama karon! Nganong may ako ang lugar? Time pa. Ang lugar kini sa Miyas! Rice. Anak. Ama! Dali. Padula ko. Ting. Disyerte. Oh, Ama! Pinanito! Anak. Dali. Gipat. Loya. Doon ako. Vienna. Gipat. Di magdugay. Gipat. Racing. Dire na lang. Aman. Hinabuhi. Ama! Pero inahalang pagkakabuhi! Inahalang mabuhi na pa! Mag-usan na lang naman ko! Wala ka! Anak. Dunak. Ihabi mo. Urang. Putaliwan. Kalipot. Ama! Dinig kasi ko. Ato patag panak. Piyo. Mga uhos. Mga mata. Ama! Yan na! Mitay. Miyam. Tureses. Miyam. Dom. Riamis. Kainit sa kong kalawasan! Ano man eh? Minum. Miyam. Yes. Ano man eh? Anak. Ikaw nagkaroon ang manali sa liputan. Ikaw nagkaroon ang busang mga daulan. Ilapin ang sinahin. Nga nagdiagdalit sa mga tao sa kausutan. Amag. Ngamang sa. Pero, Ama! Bas. Ishi. Ayo. Mitas. Daw tampo na. Ayaw. Gamita. Paglupik. Isig. Pero, Ama! Dili ko tapos na pagkakasanin! Ama? Dili! Ama!
mga hinanib. Pangitaan ninyo ang animal nga halim. Dakpa ninyo ug dada siya sa kong atubangan nga buhi. Kay ako siyang patagamtamon sa akong kabangis. Pero kamahalan, patay na to siya karon. Kaya nakita namo kung naunsa siya nga naigo sa imong gahom. Ug kung nagsibot man gani siya, patay ra gihapon tungod sa mga samad nga iyang nahiaguman. Unsa to? Gusto mo makatilaw sa akong gahom? Dili kamahalan, uy. Di ako na dunya'y nautang niya hitabo karang adlaw. At dunya'y nakita ang akong nahuna nga tao nga dili. No? Oray si Apo. Ngano ka man? Dahil pa. Dili. Nganong pura kong malagpot sa imong enerhiya. Kakusog ni ini. Wala na si Ama. Nahibaw ko, Apo. Iyon sa ni mo pagkaibaw, no? Tungod kay siya ang akong nakita sa akong una-una dito sa Mihas. Ug gibati pod ako kaluya. Dili pa lang dugay, Apo. Apan, lo. Magunsa na naman ko, ate. Wala na sila. O karon, si Ama na po tayo nagtaniwan. Raisi, Apo. Angay kang magmalig-on. Kay niya pa ko. Ipanumpa ko. Naway makahilabot ni mo. Samtang buhi pa ko. Adto na ko pa. So sige anak. Ayaw pagpagabi kay wat na may baw sa panahon karon. Kusog na ba kayong tabi-tabi karon nga daga nag-Dracula dinhi sa atong lugar. Ay sos, tuo man ka na mga chismis-chismis pa ay. Basta, pagamping lang anak. Niyan ako sa merkado. Pastilan. Daghan na pagtawad na. Taas pigay kang linya. Oh, by John eh. Kaya ka dere. Oh, bay tisoy. Ikaw man lagi di ay na. Tataon na lagi bay. Ikaw? Daan palagi ko. Kusog balik niya kag pangutanan ako na bay ba? Kung kuan ra pod, just like you. Kani harap pod ko dere. Porbida. Sungguhon man sa tato bay. Ano man na bay? Himingaw man ko ni Ama, oy. Kung naapa siya ron, nagtula-tula na unta ni. Ama, dailan ni mo, oy. Nganong gibiyaan man ko ni mo. Ingon ka, tigdig ko ni mo biyaan. Pero Ama, ayaw ka bala ka. Ipanimbaos ko ang kamatayon ninyong ina. Di ko maundang handot di na ko mapanimos ang inyong gitangatan. Kapan, unsaon man, unsaon ko man, pagpanimos alam ninyo. Asa man ako pangitaas sa sanay. O
wala ko'y gahom aron ikasukol niya. Unsaon man. Anak, mapildi mo lang sa sinay. Kung mabuto na nimo ang kalikon sa gahom, na mo'y mapapukan kaniya ug sa iyang pangilan. Unsa ka itong giingon ni Ama? Unsa ka ang pinagsaong butang nga akong nahuptan? Hain man. Ug, unsaon man. Kinahanglan nga makumpleto niya ni Raishi ang kusog ug ang pagtuo aron dili siya maunahan ni Shinhai. Kay gibati niya ko nga nagkalig-on o nagkalig-on niya si Shinhai karon. Dili mahimo nga masakop niya ang kalibutan. Sige, padayon sa pagpakasa mga tao. Kinahanglan nga magkabaton pagod laing gaon. Kinahanglan mapasunod nako ang mga tao. Kami lang ang may katungod nga mosakop sa tibuok kalibutan. Tungod kay gamhanan ang among giilang nga hari sa tanang hari. Kinahanglan nga dili mo lampo si Senhai. Pero, unsaon ko man, aron nga, masuklan ko siya. Dili ko takos nga makipagharong niya. Kay, bata pa ko, o walay abilidad sa pakig-away. Unsaon ko man? Unsaon? Gusto na ning tubig nga akong nakabo. Sa una, dili kami magdali-dali og pangabo dinhi sa mong lugar. Pero tungod sa mga balita nga adunay Dracula dinhi, gamay lang ganing kasikas, malisang dayon ang mga tao, maglumba dayon panagan. Kay lagi mahadlok ko na sila nga sila na pud ang sunod nga biktima sa mga Dracula dinhi. Pero kinsa man ka ang makapakgang nila? Kinsa man ka ang maisugon nga tao nga mo'y musanta sa mga Dracula? Kinsa man ka? Kamahalan, ni ako sa imong atubangan aron mangayo og laing abilidad sa gahom aron sa pagsakop sa kalibutan. Ni ako kamahalan sa paghangyo nga unta hatagan ko nimo pinakakusog nga abilidad. Ni uyog ang yuta. Nakadungog siya na ako. Kamahalan, kabalo ko nga nakadungog ka na nako. Painit sa akong lawas. Pasok sa enerhiya nga nasulod sa akong kalawasan. Mauna ka, kini. Mauna ka! Mga sakop
Karong gabi, panahon na usab, aron aduna mo'y mapatakdan. Panahon na usab, aron sakupon ang kalibutan. Napatay ko mananap nga butang tang madasbag na ako. Kung sinapot kahit sunod na ipagawas ni lolo nga mananap. Bitin! Katako sa maong bitin! Nagangangayang baba nga napaingon ako. Dili! Napakan ko niya! Raisi, ayaw ang kahadlok mo ipatigbabaw. Kaya dili ka na ang makapapildi sa atong kontra. Gamita ang imong huna-huna kung ang imong abilidad. Sige, Raisi. Doon na kayo ang bitin. Matulon ka kayo sa bitin kung dili ka mangitag pumagi. Kung man ka akong buhaton, mudagan ka ako. Likusan ko sa bitin. Mi nombre, minam, espiritu! Kana, Raisi. Sige pa, apo ko. Nikirig ang bitin. Nikirig siya pat. Maayo, apo. Nagamit nimo ang usa pa lang sa mga abilidad nga naa kanimo. Ayaw paghilak, apo. Ang kadaugan sa usa ka magugubad, dili mao ang iyang kadlawat. Kung dili ang iyang kamaayo sa pakig-away. Busa, apo, kung gusto mong mapukan ug mapanimawos nimo ang natabo sa imong ginikanan ug masanta mo si Sinhay, kinahanglan na magbalikod ka, apo. Dili pa kinimao. Doon na patay mas lisod ng pagbansay-bansay nga maagian, apo. Kung patay na si Halim, way siguro nga dugay lang nagbangutan ng iyang pamilya. Pero, kinsa man ka ang laing muhulib niya. Kamahalan, doon ako ibalita di mo. Unsa man ka na, Ang katiguangang manggugubat dito sa Diliktran. Adunay gibansay nga usa ka batang babayi. oh, unsa? Kusgan kayo ang maong bata, kamahalan. Dili basta-basta ang iyang huptang abilidad. Dili siya basta-basta, mahal hari. O kamahalan. Nakita gyud sa akong unom ka mga mata. Kung giun sa pagpatay sa maong batang babae ang higanting bitin. Unsa? Anak, Juni, umana kasi mo mga buluhaton? Oo pa. Mana? Kaya nga naman di unta pa. Wala lang, nak. Abi na kog wala pa. Tungod ba na sa ilang kiingon nga nilalang pa? Oo, anak. Kaya hain man dahil na nagsugod ng maong makililisang nga Dracula pa. Kinsa may nagmugna nila. O unsaon man sila pagsanta pa. Anak, Juni, paminaw. Ang mga Dracula, anak, dili na sila basta-basta. Gigamhan na sila sa dautan, anak. Wa na sila gipili nga biktimahon. Bata man o bisan si kinsa. Sa imong pangutana nga kung kinsay nagmugna nila. Sa una, sa wa pa ka mataw, anak. Malinawon kining lugar. Pero sa dihang niabot si Sinhay, Kinsa man pud na siya pa. kana si Sinhay, sakop na siya ni Satanas. Nga buot manag-iya sa kalibutan ug ang tanang tao mupailawom sa gahom niya. Busa naghimo siya og mga nilalang nga mga Dracula aron mo hinahinay og lokop sa kalibutan. Kaya mapakan sa Dracula
Matakdan kini ug diha na ng panahon na nga mapailawom sila sa gahom ni Sinhay. Ha? Ug ang pangutana nimo kung kinsay makapakgang ni Sinhay. Kana, huwa ko may baw. Ug kung kita day ang makik-away sa Dracula pa. Anak, lisod. Kay di sila basta-basta nga kaaway. Kay ang mga Dracula anak, abtik, ug di sila basta-basta mapatay. Doon na may uwak. Ngi. Ayaw. Ngi patong sa akong abaga. Bahala. Kahait siya mga kuko. Siya mao ang imong silugoon, apo. Pero, lo. Ikan karon. Siya ang imong kauban. Bisan asa ka moadto. Siya ang imong alalay. Kung aduna kay mga kaaway. Apan, kasi lamang siya ka-inosenteng hayop lo. O, dili makasabot. Dili siya basta-basta nga uwak, apo. Aduna siya'y talagsaong abilidad. Gikan pa kana sa atong katiguangan, hangtod karon. Maayo pa na sa maayong langgam, apo. Pila na kasangka sa abilidad ang nasaksihan o naapilan niya ng langgama. Usa, dili bag-o kanya ang ingon ani nga panahon. Matod pa sa mga katigulangan, bronze kuno ang magkatildi sa mga Dracula. May ni mga daminaan, matod pa ni Papa, mukuyanap na ang pagkililisang kayo nga mga Dracula din sa mong lugar. Dili angay nga makumpiyansa ni. Kinahanglan nga pangandaman na mo ang umaabot nga gayon. Kuryente! Kakusog sa kuryente nga gibugan ni Lolo. Miham Dominus Miham! Karon, ako na sab! Gibalik ni Rashi kada ko. Muli ko. Oops! Dawat na ni Rashi. Hain si Rashi. Ni ano ko sa imong ibabaw, Kini! Kamaayo nang makikaway ni Raishi. Dili na siya basta-basta. Lahi ang ako nakita niya kumpara sa iyang mga katigulangan. Maayo na kayo siya makikaway. Dili! Raishi! Ayaw! Naabo si Lolo nga naigo sa akong gahom. Raishi! Iunsa nimong imong abuhan! Ayaw ka bala ka ukaw. Mubalik na siya sa naandan. Pero, abo na siya, Raishi! Nasubrahan nimo siya! Abi pa na kog anad na kaining awaya ukaw. Unsay buot nimong ipasabot? Ibalik sa iyang kani. Kamay kong si Tino. Apan, Na mapiog Rashi. Lahi na ang imong nahupkag. Sukad. Wa po ko nakaagig kapilgihan sa akong mga gipangbansay. Ikaw pa lang. Ligoon ka na, apo. Inyog ka na. Usa, pagandami ang inyong panagkita ni Shinhay. oh, Lo. Sa una pa lang, nanghantin ako nga. Dili ko gayud pinlan bisag usa ka hilo sa kinabuhi si Senhay. Pat yun ko gayud siya, Lo.
apan Raisi apo kini mao'y kiman. Dili masasayon nga kaaway si Sinay kay gigamahan siya sa demonyo. Busa pag-amping kay dili mo siya masayon-sayon. Og nahibaw ko, Raisi, nga marot sa tanang marot si Senhay. Maayo kayo siyang muligla. Og karon, aduna na pud siya nahuptang laing gahom. Busa, angay kang mga nam, Raisi. Kay buabot kayo ang panahon nga mag-inkwentro ka mo. Tugay ko ra nang gipangandoy nga panahon ukaw, Lulutino. Ug dili kay kumuhunong. Hangtod nga ikapanimaos ko ang akong mga pangkanan. Kana ang akong ipanumpa. Ay, pastilan. Gabi na rabada. Nalingaw manggod taon kog tong its ay. Saon nga lami manggod kay duwa. Huh. Oh. Tunay kasi kasaunahan. Unsa man ka na? Ngit-ngit rabada. Di na ko maklaro kay natabunan sa mga dagkong punuan ang palibot. Unsa man ka na? Nagkadoon lang mga kasikas. Anam-anam na ako naglaro. Pagkalain niya kitsura. Nagsiga ang iyang mga mata. Dili. Maukaan niyang ilang giingon nga Dracula. Tuol na kayo siya na ko. Mudagan ko! Mudagan! Nagagpo ko! Tunay may gunit ako! Mga Dracula gayud. Dili. Di pa apila si Gracia. Dili. Magdali ko kay basta mapaksan ko. Masakpan da eh. Di naman nun kay bang storya niyo eh. Atuon ko si Bayjuni silang balay. Magdali ko. Bye, Bayjuni. Bye. Abli ni Bay. Ang Dracula ni. Si Tisoy di ay. Abli Bay. Magdali Bay. Kalala sila Bay. Oh, nga naman ka bay? Bay. Nana sila Bay. Ha? Kinsa ba? Ang mga Dracula Bay. Tuwa. Nabiktima nila si Gracia. Nakita na ko kung giunsan na pagpakpak si Gracia. Ginoo ko. Bay, ang mga bronze. Ha? Unsaon man yung mga bronze? Ibaligya? Dili bay, uy. Ang mga bronze, may makapatay sa mga Dracula. Kung mao na bay, di na mao. Sige bay. Asa man ang mga bronze bay? Asa? Kana mga sakop, utan ninyong biktima ang mga tao. Utan ninyo silang patakod. Huta! Dili. Nagsugod na siya sa Sinhay. Naghimo na siya sa kadaot sa mga tao. Kinanglan,
Kaya kili siya mo lampos. Kinahanglan na mapugan siya aron dili niya mahurot ang mga tao. Nagbuhat na pud og milagro sa Senhay. Sama sa gihapon, ang mga inosenteng tao ay ang gihimong tamin aron mahingpit ang iyang pagkatimonyo. Dili, kinahanglang mulihok si Raisi. Kinahanglang masantak kini ni Raisi. Una pa mo lampos si Senhay. Bay Johnny, pagbantay! Kinitro ko lang sa imong likod! Oh, mamatay ka. Kinip. Oh. Misarasa yung Dracula nga naigo sa bronze ni Bay Johnny. Ginoo ko! Kadaghan nila! Bay Johnny, managan na tabay kay di na to sila kaya. Atong mga kauban, napakan na! Kadaghan sa mga Dracula. Gamay na lang kaming nahibrin. Johnny, anak! Dali na! Dili maayo nga magdugay ta dinhi. Tara na anak! Kining imo. Oh. Oh pa. Da, patay ka lagi. Ama, ina, tuol na lang ang panahon nga akong gipangandoy o gipaabot. Panahon nga magkakita kami sa salbahes nga Senhay. Akong ipaniguro, ama, ina, nga mapukan siya. Raisi! Oh, ukaw, ngano ka man? Raisi! Kinahanglang masanta na ni mo si Senhay. Nang hasik na sad siya sa mga tao. Pinaagis sa iyang mga hinanib. Kinahanglang mapugna na ni mo siya. Sa dili pa mo pailalo ang mga tao sa iyang mando o gahom. Apan, ukaw, Nahibaw ko kung unsang nasi mo nahuna karon. Apan, unaha sa pagtabang ang katawhan. Una pa ni mo patyon si Senhay. Nakalatid na rin siya sa imong kabalaran. Nga siya gayod ang katapusan nimong maenkwentro. Usa, luwas sa una ang katawhan. Una pang malampo si Senhay. ukaw. Untag na gyud. Ay, salamat. Buhi pa ko. Ikapon ko gana akong kagalingon kung buhi pa gid ko. Dili! Buhi pa ko? Yehey! Yehey! Bay, noon sa ka. Dracula! Ay, pagdula ko! Ayaw! Bay, amo ka matingali. Ako ni oy. It's a prank! Amo ka man bay oy. Dali na, mamahaw na ta. Wa na lang ta kagipukaw ganiha kay maulaw ko nimo. Naagog ka sa amo. Bangas ka! Tara bay! Let's go! Woo! Salamat sa kaon bay ha? Lamer ba kayong buwada? Tuod, hain man din mong amahan bay. Tuan na siyang umabay. Sayo kay siyang nilakaw kay daghan kayo og maya og ilaga dito sa iyang uma. Mo ba day bay? Balhibo still. Lagi bay. Kini, husto na lang akong pwesto sa palengke. Magpaabot o wala kong mga mamalitay. May buntag la. La. Murag magyapon na yung gisuot kagahapon. Naglabayon na kayo ng kutsilyo. Ayaw la. Joke gani to. Papalta ko dahag balhibos ti ilabi. Diya sa kong telo, pag-ibta. Karaan tila. Ay, pagdali. Unsa imong paliton kay daghan pagtao.
daghan man lagi tao la pero di man pud sa imo mamalin. Ayong saba diha kay mabuking ka sa mga listeners. Bitaw la eh. Usa ka kulikot ako, usa ka lugbati, tunga nga talong, o usa ka lisos kalabas. Bida ba ya? Ay, perbeda! Ay, layas, Tisoy! Layas! Kung tabangan ko ang mga tao, unsaon ko man, nga naglahi mig kalibutan. Dili tingali pwede nga muadto ko silang kalibutan. Unsaon ko man pagtabang sa ila, doon na kay paagi aron makaadto sa ilang kalibutan. Doon na ka ha, Doon nga, apo. Lolo Tino. Doon nga. Pero risgo nga pamaagi, apo. Unsaon man lo, og nganong risgo man. Apo, ang pag-adto sa laing kalibutan, ilabi nga sa kalibutan sa mga tao. Dili gayon sa yun. Doon nga yung mga ritual o butang nga angeng pagabuhaton aron maadto mo kini. Apan lo, wala ba'y laing mga paagi nga dili mo aging mga ritual? Doon nga, apo. Unsa man lo? Kinahanglan, apo, nga makigsuod ka og usa ka kalibutanon. Ha? Unsaon ko man sa pakigsuod lo? Nga dili man ko kaadto. Kanya ang butang nga angay mong pangitaan o pamaagi, apo. Apan lo, lisod ang maong butang. Ug wala ko'y ideya sa kalibutanon. Apo, Nagdako na lang ko. Pero wag gyud ako makita kung hain si mama.
Anak, wa nang imong inahan. Duga na sa mitaliwan nining kalibutan. Unsa man dayon hinungdan pa? Ang mga Dracula ba? O anak, ipatay siya sa mga tao. Kaya natakdan siya pagka-Dracula. Wa ko nahimo ato anak. Kay gamay ka pa kaayo na akong gikugos. Gipili ko na lang nga luwason ang akong kinabuhi nga kauban ka. Kaysa mamiligro ta. Papa Apik. Hapit na ang akong gipabot. Kinahanglan nga muadto ako sa kalibutan sa mga tao nga mas lig-on. Ang mubabag makahiagom sa akong kabangis. Kinahanglan nga makakita dayon si Raishi og pamaagi. Kinahanglan nga dili siya mauwahi. Akong pahibalon si Ukaw o si Lulo bahin sa akong plano. Kinahanglan nga makabuhat dayon mig aksyon. Una pa may maunhan sa salbahis nga Senhai. Diyan ako sa kingarian sa Diliktran. Maghinay-hinay ko aron di ko mamatikdan sa mga taga-dinhi. Oops. Maghinay-hinay ko kamang padung sa soda. Aron may balaan nako kung unsay katikaran dinhi. Si Bitni, ang sinalikan ni Senhai. Ngano kang ni Asya? Nangahas ka gidi ay sa pagsudi niya. Karon ka. Maghinay-hinay lang jud ko aron di ko masakpan. Oops. Naay lungag. Dini ko mo agi padung sa dakong hawan. Asa ka ba dong? Oh, Kinsay imong toyo din eh. Og nganong nangahas ka sa pagsud? tukbon ko siya. Kini. Ayaw na lang pag-usik-usik sa imong kusog, Bitni. Nanang Nahibaw ko sa imong pagabuhaton, Bitni. Og nahibaw sab ko kung unsa mo kamaro ni Senhai. Karon, kung di ka mo bahawa, ayaw paabot ang tunay na utang mahitabo nimo. Iphan ko ikaw og katulo. Uno, dos. puiset. Wa patanaw man animal na wag. Watang akong pagbalik. Da, sibat ka lagi. Kinsa ug unsa man ka ang iyang tuyo dinhi sa Diliktran. Animal tong uwak to. Nakitaan jud ko sa animal. Sige lang, watang akong pagbalik uwak.
sibik ni katong tali ni Piya dingi. Gisugo na sa tingali siya ni Sinhay. Sinhay, paabuta ang imong kahugnuan. Hain man sabay disoy. Ingon siya nga dali ra siya. Bay! Bay Johnny! Niya na siya. Yan ang mga bronze bay. Ipaningot pa biya kong pinangitaan na bay kay gikawat ko pa na sa masilingan. Unsa? Sa una, malinahon pa kay ning lugaran ni. Ang mga tao din abot sa dunggan ang ilang mga ngisi. Karon, puros nakahadlok ang imong makita sa ilang mga mata. Ay, kinsa ka ang makatubag sa mga rehas ng mga pangutana. Kung kinsa'y makasanta ni mga mananap. Bay, umanik ko niya ha. Manugway tas kong mga hayop. Oh bay! No problem! Salamat bay. Bolang kristal. Ania ako aron sa pagpangayo og mga sinyalis kung husto ba ang akong pagabuhaton. Niliyok ang bolang kristal. O tunay ni Burda sa iyang mga mata nga kristipyo. Unsa man ka ang buti pasabot ini? Oops, akong tabunan pagbalik ang bolang kristal. Ug akong adtuon si Lulutino. Raisi po, abot pasabot sa krusipiho nga ni Burda sa mata sa bulag kristal. Nga kinahanglan, mag-ampo una kita. Una nato buhaton ang atong plano. Ug unsa may buot pasabot sa zero nga numero lo? Ang numero 0, apo. Buot pasabot, initando ang bulang kristal. Dalag siya kini nga magawas nga numero, apo. Ug unsa man ang atong sunod nga buhaton lo? Raisi, apo. Paminyaw. Mao ka na kamahalan. Nakasuod na untak ko sa dakong awan. Apan may mibabag na uwak. Wa ko makapadayon kamahalan kay... Layas! Layas dini! Wa ka hinungdan! Buhi pa diay si Ukaw. Nagpadayon pa diay sa serbisyo sa mga deliktranon. Sa ato pa, kung buhi pa sa
nabutangan ko nagbangag ang dakong punuan sa kahoy. Maoran ning bugtong paagi aron makaadto ko sa kalibutan sa milamin. Raisi, usa sunod mo karong buhaton. Ukaw, magpaabot ta nga putlo ni sa mga tao kining maong punuan. Apan, Raisi, Wala na tay laing pamaagi ukaw. Kay kung maabot na ang panahon nga putlo na kining maong punuan, makaadto na ta sa milamin. oh Raisi. Unta, mulang po si Raisi sa iyong hunyaan. Unta, magmadaugon si Raisi sa iyang pagprotekto sa mga tao. Unta. Ikatulong adlaw gikan karon. Mao nang adlaw nga akong gipaabot. Higayon nga dugay ko nang gipangayo sa akong agawon nga si Satana. Milamin, paabot ako. Paabota ang akong pagsakop unya. Agawon ni ako sa imong atubangan. Aron daygon ka. Ni ako aron sa ulogon daan ang atong kadaugan. Kadaugan nga hangtod sa hangtod. Kilom midomin. Giham iminom. Bay, magdali ta kay nikalit og daot ang panahon. Nikalit ra magdagom og pagpangilat. Ubay, nga naman ka ha? Doon na pwede buhat si Senhay. May kalit og uyog ang yuta. Og may dalugtog og kusog. Ukaw, gibati ko nga doon na po'y milagro ang gibuhat si Senhay. oh Raisi. Gitawag na sa niya ang iyang hari, kunuhay. Gibati niya ko, Raisi, nga nagkaduol o nagkaduol niya ang panahon nga. Olo, maskin ako. Pero, bahala na lo. Panaliptan ko gayud ang mga tao. Sumaa sa gibili ni ama kanako. Paningkamutan ko gidlo. Taman sa akong katapusang kusog. Pugnan ko gayud si Senhay. Kanalo ang akong isaad. Magdali ko. Tingalig maabtan ko sa uwan. Pastilan. Layo-layo rabi ang tindahan dirita. Pero bahala na. Paspasan ko pa akong mga tikan. Karang dali ra ko maabot. Ug pabiya man kauli sa papa. To asyas bayan kay ipatabang siyang tiya. Andamon sa nako ang angay andamon. Aron na nag-abot ni Baytisoy. Diretso na.
Gamay na lang baya ang among igsusubno da. Luwas bantag. Sayo ko mangahoy dito sa among bukid. Napalit ko na ang gipamalihog ni Bajuni. Ubalik na ko sa ila. Usog na ba ang ulan sa pikas lugar da? Sigurado ko nga paingon na din eh. Magdali ko. Unsa man ka ang napaabot sa mo sa unahan? Unsa man ka ang katapusan ni ining tanan? Kinahanglan nga pangandaman na nako ang pag-atubangay namo ni Senhay. Kahibaw ko nga dili siya basta-basta nga kaaway. Kahibaw ko nga buhaton niya ang tanan aron maangkon ang kalibutan nga milamin. Kalawom sa kiyon-una ni Raisi. Nahibaw ko nga, bahin kang Senhay ang iyang giuna-una karon. Nahibaw ko, Raisi, nga kaya rin mo sa Senhay. Salig lang sa imong kaugalingon. Ayaw pagpadaog sa imong mga pagduha-duha. Dili ka na ang susi, aron napugngan, ug mapildi ni mo sa Senhay. Dili! Unsa man kay sunod nga mahitabo. Among mga tigpaminaw, idapit ko kamo sa pagpamati soban pagsumpay nining atong sugilanon. El Ultimo Fuerza, ang katapusang kusog.